6 contingent. Lo, nakoy pangutana ba? Nganong nahimo man siyang lungsod sa Sagbayan ug nganong naay Sagbay Festival? Mao kini siya po. Sagbay ang tawag niya, kaya sagbay di ay ang mga karne nga gikan sa baboy ihanas. Sige no ha, kay muskwela na ko. Sige ako, kay magtanom na pud ko. Sagdi lang lo, kay kung ako makaumot sa paskwela, kuhaon ko ang Bachelor of Science in Agriculture para matabangan ka nako ug usa pa makatabang punta sa lungsod nga mas mapalambo ug mapasikat pa ang Sagbayan. Ug puhon, usa na kita sa tig-supply ug mga bugas ngadto sa laing nasod. Sige ako, uwaton ko na ha. Sige lo, I love you lo.
atong mga pangandoy nga makalampos pa ug makatabang sa atong lungsod sa Sagbayan. Proud kayo ko nimo, Apo. Atong dasigon sa masipang pakpak ang ato ang contingent number